Hi, good morning mga iring banbanon. So, atong buhaton kay magkuanta, mag fresh vegetables, fresh juice. So, na ako'y celery. Green apple. Mga iring banbanon mo ni akong secret nga diet. So, cucumber. Ampalaya. So, money, mga iling, mga iyaan. Oh, money. Ako sana siya i-mix. Maayo ni siya mga iyaan banbanon kay kuan man ka ng healthy. So, money akong naka-reduce sa akong gidakon. No? Money sekreto pagwapa. Before pa ka magkuan, mag-lunch or breakfast, ay sa breakfast kani imong i-breakfast, mag-liquid diet ka, no? So imagine mga iyaan, iring banbanon, kuan ka ng nag 125 kilos ko down to slowly lang yun hinahinay. 84 na ko karon. So mo ni nakatabang na ako. Hinahinay lang. Less carbo. Alternate na niya ako siya. Ang kaning carrots with orange, fresh gapon. Once in a week di ay. Nya kani siya, pwede ni siya nimo 4 times a week ang imong green. Gamit ka green apple, puros good siya green. Celery, ampalaya, cucumber. Okay na na. Nya usahay magkuan ko mag fresh tomato juice. Para papuwa ba, pinkish imong muna mga iyaan. Pagwapat ta. So, kung mag-diet ka, secret diet nimo, liquid diet lang yun ka. Muna imong gamiton. Muna ko ihatag ninyo akong idea, ha?
Ba't mukha kang sabi mo ha? Ayaw mo kong pagutom. Hugasan yun mo after gamit ni mo mga iyaan. O mo na iyang after ni mo gamit. Mo na siya. Ito ni mo kay naman dilitan na ng hugaw. So mga iyaan mo to akong secret nga diet mga iyaan ha. Oh. So ugma lain na sad atong buhaton ha. So watch out lang and subscribe sa akong YouTube. Inyong iyaan iring banbanon ha. God bless, be safe everyone.